I'm back to my channel. Gas-gas uning kuana. Los man eh. Alright, what's up magandang people. Shout out. Ini mana signal ayo. Pang ina. Guys, support naman sa ako guys. Tanong niya mga March 1, 2024. March 1, 2024. Alas 6 to 8 p.m. So, sa mana? Miss Lau Integrated School. Ha? Ini mana signal ayo. Berbela. May noon na mag-closing na karong Marso kay para human ng eskwela kay kapoy na kayo. Pwede na nakupahan akong cellphone? Naman charge ko? Shoutout sa mga akong mga classmate dira nga mga bahog lubot. Mga bahog lubot. Gamay ra grado. Kaya ipakita na sa among mga grado nga mga gagmay kay may grado guys. So funny. Kapo grado ko no guys, kapat ka karon guys. Maria. Wanna be? Forever young. I wanna be forever young. And a gravity at that sampak to the moon. Sakit, sakit, sakit.